Gipakikitaan sa Mandaue City ang mga opisyales sa lain-laing fraternity ug organisasyon para mangayo sa ilang tabang aron mamintinar ang kalimpyo sa syudad. Ano ang report ni Nico Sereno? Nakig-meeting kagahapon ang City Hall officials sa mga lider sa lain-laing dagkong fraternity. Kauban ang mga opisyales sa Mandaue City Police ug CSWS nang hangyo ang syudad sa ilang abag aron mamintinar ang kalimpyo sa dakbayan. Mismo si Mayor Jong Kiuano ang mipasabot sa katuyuan aron malimpyuhan ang hugaw nga mga parte sa syudad. Agisab kini og pagpangandam sa umaabot nga ASEAN Summit hosting sa Sugbo sa buwan sa Mayo. Usa sa nahisgutan ang mga vandalism nga nahitabo sa daghang pampublikong lugar. Giklaro sa City Hall, wala man gitumbok ang maong mga grupo nga nagpaluyo niini. Apan nangayo ang syudad sa abag nila sama pananglit pagpahinumdom sa ilang mga miyembro. Ato dire work closely with the community. Kato atong mga gipang patawag para ma-minimize lang ni siya ba, especially sa atong main roads, asa mo agi sa atong mga bisita. Usa sa nasabutan sa meeting nga dunay common nga graffiti wall ibutang sa dakbayan para sa mga mahilig niini. We need their cooperation kay ato maning syudad, and then before we clean up aning mga gipang vandal sa kaning mga mostly sa main roads nga itag cooperation sa atong mga frats, sa atong mga gangs niya. And then maghimo lang tag katong sa itong wall atong himuan graffiti wall kung ganahan sila dito magkuan adto na lang sila mag spray paint. Kahinumduman sa City Council, nag-ung-ung sabang amendment sa City Ordinance kabahin sa anti-vandalism. Pahingusgan kini aron masiguro ang compliance sa mga tao ug pagukod sa mga responsable. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.